Gidismantel sa mga personal sa Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office kon Pagadian 9, kauban ng Pagadian City Police ang giingon drug den sa Pagadian City atol sa implementasyon sa search warrant kagahapon, Marso 4, 2025, bandang alas 4 sa hapon. Nga resulta sa pagkasikop sa upat ka mga high-value targets. Apil sa nasikop atol sa operasyon ang 55 anyos na drug den maintainer nga giilang si alias Eric. Sikop sab ang 26 anyos nga si alias Renato ug alias Alisal, 23 anyos nga pulos drug den visitors. Ug ang 18 anyos nga drug den employee nga si alias Alnisdal. Nasignit gikan sa mga suspetsado ang 12.4 nga gramo sa gituohang shabu nga mobalor sa 84,320 pesos. Apil sa nasignit ang mga bala sa mga armas. Gikusudian na sa Pagadian 9 ang mga dinakpan nga magatubang sa kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ug Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!